Subay sa pagdangop sa Brigada Action Center ni Silvestre Abatayo ang usa ka senior citizen nga taga-Dakbayan sa Toledo aron magpatabang gumikan wala makasabot kung nganong wala malakip ang iyang pangan sa lista sa USCA nga makadawat og 10,000 pesos. Ang Brigada Action Center misubay bahin sa gipaabot ni Abatayo na sayran base sa Akta Republika 1198 mipikto ni atong Marso 17, 2024 kadtong senior citizen nga nag-edad og 80, 85, 90 ug 95 ang kwalifikado nga matagan og benepisyo nga 10,000 pesos. Subay sa maong balaod, gisugdan ang pagdawat sa mo-apply nga nagpangidaron og 80, 85, 90 ug 95 sa miaging Enero 1, 2025. Hinungdan nga si Abatayo nga mitangkod og 80 anyos niadtong Enero 2024 dili na pwedeng malakip sa paglista gumikan kay gibasihan ang buwan nga miepekto ang maong balaod. Gihatagan og katinawan nga kadtong nag-edad lang og 80, 85, 90 ug 95 nga nagsugod sa buwan sa Marso lahos na sa Disyembre 2024 ang kwalifikado nga makabenepisyo apan maghuwat lang hangtod nga ma-release ang pundo. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.